ang Calavera ni Alberto S. Florentino. Usa ka gabi, usa ka dakong wala nang midakop ka na ako. Midagan ako sa usa ka duol nga pantiyon aron mo pasilong. Kinagi pa nag-iyahan sa usa ka milyonaryong negosyante. Patahom kayong pantiyon. Hulagi daw, usa ka palasyo, ug dili, usa ka dapit alang sa minatay. Ang atupong mga bumbong ni ini, hinimo sumabagang mormol o gisugaan sama sa usa ka dakong piyesta. Nganong kanang patay nga negosyante, aduna may mabagang mga bumbong ug atop mo pasalipod kaniya gikan sa ulan. Samtang ako, didto sa gawas, gikuray sa katugnaw, nagawa nga makapauli ngadto sa mangit-ngit ug malanog nga pinuy-anan nga giatupan lamang ug mga karton nga daling mabasa ug matuhop sa tubig. Nganong ingon man niini ang kahimtang dinhi kanato? Ngano patay siya o kita buhi? May dako kitang katungod sa mga butang nga giusikan sa mga datong negosyante, dili ba? Dili ba nga mas kinahanglan kita o baga ang mga bumbo kisa sa mga minatay? Nga naman, Jud. Nga naman ang Ginoo magapong sa mga minatay. Nga nung dili man kanimo o kanako nga mga buhi pa. Nga naman. Bata pa nga akong panuigon. Aduna pa ko'y usa ka gatos katuig nga lantawon. Gikasalagan ko sila! Gikasalagan ko sila! Gihagit ko ang tanang minatay nga akong gipanamas-tamasan sa pagkuha ka na ako. Kuhaa ako. Gipangimuraot ko kamong tanan. Oo, kung buhi pa lang kamo karon. Ug nag-antos sa kapait sa kinabuhi. Kung buhi pa lang kamo.